Ayo, naa nay imong gipangayo, mahal na prinsipe. Unsa man? Nganong nagdisturbo man ka? Kabalong natulog ko. Bato, bato, pick. Pabor kay nalingaw na sila dula. Muadto na ko sa akoang mahiwagang diwata. Mao ni ang gipangayo. Puti nga manok para akong ihalad. Naa ba ka siya karon diri, no? Ayo, naa nay imong gipangayo, mahal na prinsipe. Unsa man? Nganong nagdisturbo man ka? Kabalong natulog ko. Mahal na diwata. Naa nay imong giingon sa akoa. Ang ugis nga manok. Maayo, kay ning tuman ka sa atong sabot. Mahal na diwata. Kabalo man ka nga buhaton nako ang tanan. Tungod kay nisaad ka nga ihatag nimo sa akoa ang mahiwagang trumpa. Di ara. Salamat kayo, mahal na prinsipe, ha. Masulbad na gyud ang pait na mga kinabuhi ani. Oh. Unsa man eh? Mura man na ang ubitukon. Ikaw na bahalag purga na, mahal na prinsipe. Kanang gihatag nako nimo nga turotot. Naa ka nay power. Naay manggawas ana bisan unsa. Ug tayhopon nimo. Busa ampingi ka na. Ha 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 ha. Sige, mahal na prinsipe. Charmina! Pa? Kita ka ni akong turotot. Di nimo ni hilabtan, ha. Kay balaan kini. Ah, sige pa. Aw, sige. Yes, wala na si Papa. Unsa ka atong turutot, bay? Unsa kaya nino? Hala, nigawas lagi si Tinkerbell. Hala, kanindot diyan niyo eh, naay power. Adtuon din ako si Kiray. Uy, Kiray, kabalugod ka ganina. Paghuyop na kuha ni gawas si Tinkerbell doon. Hala ka, Charmina. Sigma na ang turutot nga gamanan. Ang butoy, dili ko mo to. Patingogon na ko be, basig na na po yung manggawas. Hala, pabadlong jud, Charmina. Tanawa, Kiray, naadyo lagi barko nito nga. Hala, naagyo day barko. Titanic. Mao ganino? Nganong dili man ni ipahilam ni Papa sa kuha, dulaan man eh. Charmina, nara din na si mong turotot. Na, nandun mo ng turutot. Kabalo ka nga dulaan eh. Magsumay-sumay pa ka. Kabalo ka nga balaan kay na. Ang bilabi. Dulaan man ako na pa. Tinuod jud day na kulno nga naay mga magic no ingon akong kalulahan. Oh, tinuod yun na, Kiray. Tara, mangulit ta, Charmina. Kay bisig na po'y manggawas kay dili maoron. Tara!